Maigi kamu sista deh tay, may kamu kanta. Karon atong pagkantaon si tatay kay aron makadungog puta ba sa iyang kanta. Para magamit ko ni sista kay siya ra isa dire kanta may naman yung pagkalingkod re oh. Di nindot eh pagkakanta tatay. Ako na ba? Kabalo ko? Oh, pag gitar kita kabalo na eh. No? Ikaw lang tayo, ikaw kabalo tayo. Ang sabi kantaon na to? Kamay ko mahuari mo kanta. Binilanggo sa paghigugma ta? Oo. Sige, kene. Nama ka to? Kabalo ka to? Oo. Sige. Binilang mo ako walay kabawasan upang anggoy ako Kata maigi kamu sista deh tay, may kamu kanta. Bilang na kay katuig wala ka sista tay. Aduh, gaya na sero, lapit na mo 20 kay katuig. Aduh gaya na kay pres tatay, talit na gini tatay ang gitar. May yung gitar tatay gitu. Ako practice mo sista ko, sukan lang na guba na ako sista wa. Ano kapalit ko tro. May gaya na kay sista tay pagkakanta na ka. Ano may katahon ni mo sunod? Kanta na ta, di man kay ko kabalo ang binilanggo sa paghigugma ko. Ano may ilangin katahon na to ron? Kanang kabalo ko. Hilak. Sige, kana. Hilak ako.
akong biyaan kung sabay gayud ang sinungay kalit mong gitalitan lamang ako wako isa